Wala na tayo ka ang atong yutang natawhan. Hinaot pa, inabagan sa grasya sa Dios. Usbon ko, mayong buntag na itong tanan. Di time nga, gipadamig layo-layo. Diri sa kining sudlon, pero mas layo-layo ninyo ha. Sudlon ono. Anya, nasaag mami, nangutan namin atong bata. Nga dong, asa ning simbahan nga among atuon. Ingon dayon ang bata nga, magunsa mo dito, noy, among hisgutan ang langit. Ingon dayon ang bata. Adi ko mutuo ninyo nga nung di man ka mutuo, wa man gani kakatuo sa mong parokya, langit na noon. Bitaw mga igsoon, ang topic nato karon mahitungod sa sakramento sa bunyag. Sanglit una man kini nga topic mahitungod sa mga sakramento, kaya naa may 7 ka sakramento, atong hisgutan o gamay ang pulong sakramento. Kaya mao man ni ang una nga topic sa sakramento. Unsa maning sakramento? Ang pulong sakramento gibahin sa duha ka pulong. Ang sakra o gaminto. Kamo mga katekista, so ito na mo. Si sister nagsigiyango-yango. So, gibahin sa duha ka pulong ang sakra o ang minto. Ang sakra nagkahulog ag sacred kon balaan or grasya. Ang minto, sign or timaan. Ato pa atong ditsoon, ang sakramento ri ay unsa dunay timaan og mohatag og grasya nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. So kung doon na may bunyag sa daang tugon, sakramento to siya dili. Ang sakramento tinukod sa atong Ginoong Hesukristo, mohatag og grasya, dunay makita nga timaan. So akong pangutana, kay doon na may bunyag nga nahitabo sa daang tugon, sakramento to siya dili. Dili. Nga naman, kay ang sakramento tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Okay. Kanya, karon mao ang mahitungod sa bunyag. Aritas panudlo sa simbahan. Hinumduman nato nga maghisgot kani tag panudlo sa atong simbahan, dili kay Biblia lamang atong basihan. Kundili dunay lain gawas sa Biblia, pulong sa Dios nga nasulat ang Biblia, o pulong sa Dios nga wala masulat. Kanang gitawag natong tradisyon. Apan atong unahon pagtuon karon kun unsa may panudlo sa atong simbahan. Ang atong simbahan nagtudlo nga ang sakramento sa bunyag mao ang una sa tanang mga sakramento. Matod pa ni Santo Tomas de Aquinas nga ang sakramento sa bunyag mao ang pultahan nga moabli sa uban pa nga sakramento. Now, pananglitan magminyo ang ulitaw ug ang dalaga. Sa unsa may pangitaon sa opisina sa parokya para sila makakumpleto silang papilis. Baptismal confirmation. So mag-una gyud ang bunyag. O gari puntas mga bata kanang gitawag na to permerong first communion, wa may permerong second communion no. Permerong communion, unang communion, pakumpisalon sila. Sa dili pa sila mo kalawat. Pero sa dili pa sad makakumpisal, kinahanglan ang bata binunyagan. So sakto ang giingon ni Santo Tomas nga ang bunyag mo ang moabli sa uban pa nga mga sakramento. Okay? Unyon sa may resulta og epekto nining maong bunyag. Ang epekto, mahimo nga mosunod mo dito, makita ninyo dito, anya ako magbasa ko dire. Dili ako mo talikod kay makita ang akong upaw. Mayang magatubang ko kaya ako rang dangas may niya maklaro. Okay. Ang bunyag mao ni iyang epekto, resulta sa bunyag. Ang bunyag mo papas sa tanang sala. Unsa mang mga salaa? Mahimo nga salang panulundon, mahimo nga sala nga buhatnon. Na unsa man ning sala nga buhatnon, Brad? Actual sin. Kanang mismo ang nagbuhat, siya ang nakasa. Ang nakasala katong mismo ang nagbuhat. Unsa man ning mga salaa? Sala sa una, kanang pagmarites. Sala din ang marites. Samot nagmarikor, no? Kana mari magchismis na ta. Kana sala na. Daotang huna-huna mga buhat nga
nasukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Sa 1 Juan 3:4, ang sala mo ang paglapas sa sugo. Ato pagisugo tas Ginoo o gididaan ta sa Dios, apan nagbuhat tas gidili or wa na to buhata ang gitugot, mao nay sala, akto sa pagpakasala, actual sin. Apan na laing sala nga dili actual. Kanang gitawag na tog original sin. Unsa may binisayaan ang original sin? Unsa may binisaya? Ang English, original sin. Pero ato man gibinisaya og salang panulundon. Mangutana ta, ngano nga ang original sin nahimo mang salang panulundon? Okay. Nganong itawag ni siya original sin? Tungod kay ang hinungdan, ang nagbuhat gyud sa ingon nga sala, ang atong unang ginikanan. So original, the original ang unang gibuhat si Adan, siya may nagbuhat sa ingon. Mao gitawag siya original sin. Apan nganong gitawag man nagsanang panulundon? Sa rason nga gumikan sa ilang epekto sa sala nga ilang nabuhat, kita nakapanunod sa sala nga ilang nabuhat. Unsa man tong sala, Brad? Katong pagkaon ba sa bungas biyabas? Dili to apple ha, kundi bunga sa kahoy sa kaalam. Okay. Now, maunay atong napanunod. Nya ako nang emphasize og kanang paladman nato gamay unya sa ngadto na sa atong topic karon. Now, mao din ni epekto sa bunyag. Ang pagpasaylo sa salang panulundon, pagwagtang sa salang panulundon, ang pagpasaylo sa sala nga buhatnon, ug ang pagpapas sa kastigo temporal gumikan sa sala. Sa ato pa, ang tao nga nabunyagan, madako, man kag magamay, mabata, man tagtiguang, kaya naamay ka na dahil mga laig tinuuhan nga mobalik sa Katoliko, bunyagan man sila nga dagko na. So, dili na natural sa itong pananaw. Kaya nga itong natural nga nakita, normal nga nakita, ang mga bata, ibunyagan ganina, di ba? Pero dili na normal, dili na kasagaran nga mga dagko bunyagan. Pero sa panahon sa itong Ginoong Hesukristo, mga dagko, tiyawa pa man to'y bunyag sa nga sakramentohanon sa daan nga tugon. So, tungod niini, mawagtang ng tanang sala, mapasaylo ang tanang sala, lakip ang kastigo temporal. Unya, wala na'y bahig, wala na'y kadautan nga nahabilin ni adtong binunyagan. Sa ato pa, kung dako siya, nga mobalik sa Katoliko, mabunyagan siya, unya, maligsan ang tawhana, dili na siya mohapit sa, unsa man, purgatorio. Kaya wala na may kastigo temporal. Ditso sa langit. Kung magpaligya siya. So maninguha sa hindi sa maligsan. Okay? So, unya, gawas niya ng napasaylo na yung mga sala, ang binunyagan, nahimo na siyang templo sa Espiritu Santo. Amen? Nahimo na po siyang manununod sa gingharian sa langit. O nahimo na siyang anak sa Dios. Pagpaka na itong Ginoo. Kaya mo na anak ka bahandianon ang grasya sa Dios. Sa pagbunyag ka nato, nadawat nato ang tulo ka Dios ng birtud. Unsa man ang Dios ng birtud? Una, pagtuo. Kanya, paglaom o paghigugma. Tungod kay ang mga gagmayng bata, nitapot Manila ang sala ang awa sila mahibaw, matod pa ni San Agustin, angay lamang og matarong nga sila kuhaan sa sala, gawa pud sila kahibaw. Amen? Okay. Now, pangutana ni ron, kay mao man ay panudlos utong simbahan katong ganina nga akong gipanghisgutan. Tulo pila to ka paragraph? Duha? Okay, duha. Ari taron nga apil ba ang mga bata sa kaluwasan? Kay kanigong atong gibuhat dinhi karon catechesis o apologetics. So, dili ta makalikay nga ang atong pamaagi, brad, nagi mga pangutana o niya atong tubagon. Kaya apologetics man mamani ang tumong. Pero dili nga tumong nga magsigyan na lapot taglalisan Kung dili, gidesign ko ni siya, gadunay pangutana o niya atong tubagon. Nya dili sa nato sabton, nga kung dunay mga teksto nga gigamit, ingon nga pagsupak, nga kanang teksto ha, nasayop ng simbahan Katoliko. Dili. Gigamit
na nato tungod kay gigamit man sa itong mga igsoon nga mga protestante. Sakto ni tanan nga mga teksto, o posible nga nung nisupak sila, o nga nung ilan ang nigamit, tungod kay posible nga wa nila masabti amaong mga teksto. Okay. Atong hisgutan karon, ang apil ba ang bata sa planos kalawasan? Apil dili? Apil. Okay. Diha sa ni San Pablo, matod pa sa Pablo sa 1 Timoteo 2:4, kay kabubutong sa Dios nga ang tanan maluwas. Magisgot gani tagtanan, apil ang mga bata. Kay kaluwasan may gisgutan. Nakahinumdum ko na ay usa ka driver ba. Gada siyang itoy. Anya dito sa kumbento. Ma'am, kanang pwede na akong itoy pabunyagan. Ingon po yung sekretary, di man ko na pwede. Nga nung di man, saya nga po ng 5,000 rubay gipada sa akong amo. Ngayon po ng sekretary, wak man po kamo ingon nga katoliko din na imong itoy. Balik din, balik. Di, ang say buot nang pasabot. Ang ito, wala labot sa kalawasan. Wak man si kalag. So ang bata, kay na may kalag, tao man siya, apil siya sa kalawasan. Maunang naingon San Pablo, kay kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas. O masayod sa kamatuuran. Ang atong Ginoong Hesukristo naingon, dias Mateo 18:14, ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot. Pwede ra mamusunod dito, ha? Samtang magyaw-yaw ko dire, pwede ra mamutanaw dito. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga usa niining mga bataa mawala. Sa to pagkabubuton sa Ginoo ganina gisgutan man nga ang tanan kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas. Pero ginihi gisgutan particular gyud. Gakanang tanana, ang bata, gisgutan nga apil ang bata. Kaya di man gusto sa Ginoo nga bisan doon na layo sa kabata nga mawala. So, apil ang bata sa kaluwasan. Now, kung pananglitan doon na higayon nga ang bata mawala. Buti pasabot na asis kahimtang sa sala. Unsa may pamaagi, unsa may remedy. Nga kining bataa mahibalik ngadto sa daan, ngadto sa Dios. Kinawa man. Now, pinaagis bunyag. Okay? Na kinahanglan magpakatao pag-usab. Si Nicodemo nangutana si Ginoo. Ginoong Hesus, magtutudlo unsa may akong buhaton aron maluwas. Ningon ang atong Ginoo, gawas ang tao, ako lang nga naman ha. Gawas ang tao, magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Okay. Pasilo ako, nga ako lang putol-putulon. Kaya mabahin inyong pagtagad ba? Ato dito, niya aris upaw. Now, nangutana ni Nicodemo, masay buoti pasabot anang dili makasakas gingharian sa langit, kung dili magpakataw pag-usab. Dili naman mahimo nga ang dagko mo balik sa taguangkan siyang mama. Ningon ang atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan, iyan ang gianam-anam pagpasabot. Kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab sa tubig o sa Espiritu Santo. Ito pa, gikan sa pagpakatao, iyang gisgutan, kining pagpakatao pag-usab, dihas tubig o sa Espiritu Santo. Kanang dihang pagpakatao pag-usab, English na born again. Okay. So mga tanaw ko ninyo, gawas kun kita, kung dili ta, mahimong born again, dili ko nang tamaluwas. Pangutanan na ko ninyo ron, born again na ba mo? Ayaw lang mo kakurat ha? Dili pa. So pag born again mo, aron ta maluwas. Amot ay pasabot na ng born again ha, magpakatao pag-usab, dili ta mabalik lang tinuhan. Dinhi pasabot dinhi na sa kining kahulugan anang pagpakatao pag-usab sa tubig ug sa Espiritu Santo, ato nga naman namon, mauday ang bunyag. Na tanawa, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Nganong bunyag man? Tungod kay sa 1 Pedro 2:21, nag-ingon si San Pedro, walo lamang katao ang naluwas nga naghulagway nga naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag. Na sa to pa di ang buti pasabot atong pagpakatao pag-usab sa tubig ug sa Espiritu Santo bunyag di ay. Okay? So kung atong lakturon nga kung dili ta mabunyagan, dili ta maluwas. Ha? Kung dili ta mabunyagan, dili ta maluwas. Ang bata nga nagawas na patay daan, dili na mabunyagan. Ay patay naman siya. Okay. Nindot na. Siya o
Okay. Nindot na kayong pangutana hatar, pero ato lang nang itingob niya, ha? Kay aron matarong og tubag sa akong mga kauban. Kuan ba kanang disclaimer wave na dan. Kay aron mahuman sa topic kanya open forum ta. Okay, nindot man ila na siya nga una tong pangutana nga katong wa mabunyag nga namatay siya. Unsay sitwasyon niya? Unsa may basihanan kay dili man ka maluwas kon may bunyag. Okay. Nindot ng pangutana niya. Onya na lang na atong itingop sa open forum. Okay. Now, ang bata nataw des kahimtang sa pagkahawa sa grasya. Nawas po nako, ang atong mga ginikanan si Adan ug si Eva, gisangkapan sa grasya. Kanang grasya, buti pa sa buta na kinabuhi sa Dios ngayang gihatag sa tao. O niya, human nakasala si Adan ug si Eva, ang grasya nawala. Unsa na puli? Desgrasya. Ang grasya kinabuhi. Kung wa ang kinabuhi, unsay nahitabo? Kamatayon. Patay. Pero dili patay sa lawas, kaya ang bata, gawas siya, ngabuhi, patay ang espirituhanong bahin sa iyahang pagkatao, apanahimo kining patay kay hawa sa grasya. Mura na asag taw-tawas bitos basak. Nga naa sa lawas, pero wa si kalag, magsayra ka na anak siya. Murag motor nga bag-o, di kadagan kay way kasulina. Murag cellphone nga bag-o, di ka kontak kay way load. Nya may kontakon mo di ko katubag kay way load. So yun na ang kahimtang sa tao, hawa mabunyagi. Na mga pangutana ni ron, kaya nga itong mga igsoon, mga protestante, mangutana man yun ditso, nga naabay mabasa sa Biblia nga ang bata, naa sa kahimtang sa sala. Naa sa Salmo 51:5. Si Salmista David niingon, diha pa gani ko staguangkan sa kong mama, wa pa gani ko gihimugso, daan akong makasasala. Now, kanang bata nga, ibutang na to, nahimugso siya. O diha pa siya taguangkan siyang mama. Unsa man siya isa, nga dili pa man na magmarites. So, dili siya sala nga akto. Dili siya actual sin. Sala nga panulundon. Sa 48:8, niingon si Isaias, sukad sa inyong pagkahimugso, masupilon kamo. Ang tao, ang bata nga nahimugso, gikas taguangkan siyang mama, gitawag na ni Propeta Isaias o makasasala. Giklaro po ni San Pablo sa Roma 5:12. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala ang tanang tao. Og tungod niini ang tao mamatay. Tungod sa sala. Ang bata kay mamatay man, nagpasabot, doon na siya sala. Kay ang epekto sa sala, mao ang kamatayon. Okay? So, nanatay teksto nga ang bata makasasala, bisan pa gani dihas taguangkan siyang inahan. Now, sunod nga pangutana, mangutana nga ito mga igsoon. Doon na bagay okasyon nga, ay ito manggisgutan nga mga bata, doon ay sala nga panulundo, no? Mabasa ba sa Biblia nga, gi-apply nila, namunyag silang mga bata. Dili na ito mabasa litra po litra yun, no? Pero gipasabot. Nga nang gitawag na ito, dili explicit but implicit. Now, kaning upat ka teksto des buhat sa mga apostoles, ato yung masabtan, nga namunyag sila og mga bata. Now, una, ang pamilya ni Lydia, ang iyang tibuok panimalay, gibunyagan. Dihat buhat, 16, 14, 15. Unya, sunod nga tibuok panimalay, kadtong si Silas ug San Pablo, nga nabilanggo. Unya, gilinog man to, kagawa sila. Ang katong warden sa kanang BGMP to. Ang jail guard, nakuyawan man siya, galing naka-eskapo ang iya mga piniriso, naghikog unta siya, yan ingon siya, unsa may akong buhaton, nga kita man siya sa milagro, unsa akong buhaton, aron ako maluwas. Ingon San Pablo, dawat sa Ginoong Hesus og pabunyag. Gibunyagan siya, ang warden, ug ang tibuok niya nga panimalay. 18:8, das buhat lang gihapon, si Crispo, ug ang tibuok niyang panimalay, gibunyagan gihapon. San Pablo niingon sad nga ang pamilya ni Estepanas ang tibuok niyang panimalay, ang tibuok pamilya ni Estepanas gibunyagan pad ni San Pablo. Now, kung makisgot gani tag panimalay, naa diha naglangkob ang lolo, lola, amahan, inahan, bata, tambok, tiguwang, may ngipon o wala. So, apil ang bata.
Siya rosad nining upat kami panimalay no wagi bata ani napita. Imposible sad. So atong masabot nga apil ang bata sa bunyag. Pero dire giklaro-klaro na gyud ni San Pablo. Nakisgot si San Pablo mahitungod atong pagluwas sa mga Israelites gikan sa Ehipto. Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 10:2. Ako isunod ang teksto. Gibunyagan silang tanan. Ang gisgutan ni San Pablo niini kadtong akong balikon kadtong giluwas kadtong mga Hudiyo nga giluwas ni Moses pinaagi ni giluwas sa Dios pinaagi ni Moses giluwas gi ka sa Ehipto. Gisgutan ni San Pablo gibunyagan silang tanan pinaagi sa panganod og dagat. Anya kinsa man ning tanan? Kinsa ning tanan kay galig mga dagko ra. Dinhi gisgutan sa Exodo 37. Nagingon dinhi og ang mga anak sa Israel ming panaw gikan sa Rameses padulong sa Sukot. Mga may 6 kagatos og 600,000 ka mga lalaki. Ang mga lalaki lagi ihap. Okay? Nga naglakaw gawas sa mga bata. Sa ato pa ay dili lang mga lalaki ray naglakaw. Kundi ang mga inahan, mga bata, mga lalaki nga 600,000 gibunyagan silang tanan. Lakip ang mga bata. Okay? So, dinhi gisgutan nga ang mga bata gibunyagan. Pinaagi silang paglatas na tong Red Sea o pinaagis pos panganod. Pangutana akong balik kong pangutana. Gibunyagan man yung mga bata o mga dagko dito sa paglusot nila na tong Red Sea. Sakramento to? Dili. Akong balik kong pangutana. Sakramento na to siya nga bunyag? Dili pa. Ang bunyag, ang sakramento, tinukod ni Kristo, muhatag og grasya, makita nga timaan. Katong panahon na, sa Exodus, unsa man to, sakramento na to siya, dili pa. Dili pa. Ano man, kay dili mas Kristo nagtukod ato. Ang kahulugan sakramento, tinukod ni Kristo, muhatag og grasya, makita nga timaan. Karon kay wa pa man to kura ni Kristo, kay wa pa man siya magpakatao, dili pa to siya sakramento. Unsa man to siya? Seremonyas. Okay. Maula ta siya prefigure, pagpasiguna. Nga dunay moabot nga bunyag nga sakramento na pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, sanglit atong Ginoong Hesukristo siya man ang katumanan. Now, ato nang nasgutan ang panudlo simbahan, nasgutan na po nato ang panudlo sa balaang kasulatan, nya dinhi gisgutan na po sa tradisyon. Okay. Ang tradisyon nagisgot si San Irenaeus, tinun-an ni San Policarpo. Dool pa kayo ni silas mga apostoles. Mga ikatulong henerasyon, gikan sa mga apostoles. Okay? Nakisgot. Si Kristo may anhi aron pagluwas sa tanan, pinaagi kaniya, ang tanan nga nataw pag-usab, kaniya masuso, mga gagmayng bata o mga batanon. Ato paghisgutan ni San Ireneo, nga niadtong mga tuiga, nagsugod sa 100 years ngadto sa 400 years mao man ang diha ang mga tradisyon no. Kanang gibunyaga na ang mga masuso, mga gagmayng bata. Dinhi ang libro nga Why Baptize Children sa yang pahina 3 o 4 nakisgot dinhi sa tuig 150 ang pagbunyag sa mga bata gibansay na nga makailapon panahon sa mga apostoles. Okay. Now, akong balikon nga nining tungura anhi taron sa tubag ug supak. Pagsupak ug ang tubag. Akong balikon nga kani mga teksto nga gigamit sa itong mga protestante ingon nga pagsupak dili ni siya sukwahi sa pagtulun-an sa itong simbahan. Nganong ilan ang gigamit o ato po nang gigamit tungod kay mao may ilang gigamit kay pagsupak. Apan dili ni pagsupak mahimo lang nga nasayop sila pagsabot. Okay. Una, mayo na nga itong mga igsoon mga protestante, nga ang bata, dili na kinahanglan bunyagan. Kay gani sa Marcos 10:14, naingon mga Ginoo, kat kabantay mo itong mga bata nga gustong mo sunod sa itong Ginoo, gibadlong sa mga apostoles. Naingon ang Ginoo, paduulan ako mga bata. Moingon sila, nga dili na kinahanglan bunyagan. Kaya ang mga bata, alang kanila ang gingharian sa langit. Di na kinahanglan bunyagan, matod pa nila. So, ang atong tubag ani, sa Marcos 10:14, wa man magisgot nga di kinahanglan bunyagan. Gani, niingon ang Ginoo, ayaw pugni ang mga bata pagduol nako.
So kitang mga dagko, di ta mo pugong sa itong mga bata, gikas puya, masuso, nga maduol sa itong Ginoo. Apan ang pangutana na ito aniron, unsa may paagi nga itong mga bata, mga puya, mga masuso, maduol sa itong Ginoo nga wa may personalidad, wa na may actual, wa na may physical body of Christ nga itong makita nga paduolon na ito ang mga bata. Sa unsa man nga paagi? Pinaagis bunyag. Nga no, tungod sa matod pang San Pablo sa Galacia 3:27, ang bunyag mao ang pagkigihiusa nato ngadto kang Kristo. So kitang mga dagko giaghat, gidasig nga kinahanglan ato ipaduol ang atong mga bata ngadto kang Kristo, pagdaan ngadto kanilas bunyag aron mahiusa sila ni Kristo diha sa simbahan. Okay? Amen. So ikaduhang pangutana, mayon sila nga Marcos 16:15-16, ang gikinahanglan sa pagbunyag mao ang pagtuo. Marcos 16:15-16, ang mutuo og magpabunyag maluwas. Di ba? So ang pagtuo og magpabunyag maluwas, unsay buti pasabot na yan, kinahanglan patuohon o nabunyagan. Kaya mga bata na anay pagtuo. Nga matod na nila, ayaw mo pagtuo, dili na akong bersyon. Mga bata na pagtuo wala. So ang atong tubag mao ni kanang gihisgutan diha San Marcos 16:15-16, nga ang mutuo magpabunyag maluwas para nas mga dagko. Kaya kung balikon lagi, panahon sa itong Ginoong Hesukristo, daghan pa mga tao nga wa mabunyag eh. Kinahanglan sila patuuhon, doktrinahan sa, kaya mo rin ang bubuan, nagalakaw-lakaw, imong bubuan, masukmagan, masukmagan ang mga evangelist, ang mga apostolis. Kinahanglan doktrinahan sila, patuuhon sila, una bunyagan. Wa hisgote diha nga mga bata dili apis bunyag. Apan ngano nga ato manggiapil tungod kay ang bata doon naman sa pagtuo. Kung ang gikinahanglan sa bunyag mao ang pagtuo, ang mga bata doon na may pagtuo, doon ay gitawag na to fides inata, innate or inborn faith, o kanang gitawag na to fides acquisita, required faith. Kanang required faith para nas mga dagko. Pero kanang gitawag na to fides inata, kanang inborn faith para sa mga bata. 18 sa Mateo. Ningon na itong Ginoong Hesukristo, mahitungod na ng mga bata nga nagtuo kanako. Sa ito pa mga bata, doon ay pagtuo. Hinuon dili sila sama sa mga dagko nga muhilwas sa mga pagdaig sa Ginoo. Apan ilang kasing-kasing na sila pagtuo. 21:16 San Mateo, ningon ang Ginoo, dili ba gibansay kuman gikan sa mga baba ang hingpit gikan sa mga baba sa mga bata, ang hingpit nga pagdaig. So kung wala pa'y pagtuo ang mga bata, nganong makadaig man sila sa Dios. Apan ang ilang pagdaig o pagtuo dili sama natong dagko, nga larino tamo hilwas o pagdaig Ginoo ngadto man. Ngano man kay doon na naman tay sakto nga panimuot. Okay? Ari ta si ikatulo nga pangutana. Matod pa ni San Pedro sa buhat sa mga apostoles, kinahanglan tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan maghinulsol o magpabunyag. Sa ato paggawas nga pagtuo, kinahanglan sa dili pa day bunyagan, maghinulso sa. Ang pangutana ron, saan paghinulso sa mga bata? Kita raghapon ng mga dagko, matod pa sa mga igsoon ng mga protestante. Okay? Kanang giskutan diha sa 2:38, kaya kinahanglan maghinulsol kamog magpabunyag para gihapon sa mga dagko. Apan wa isgote diha nga dili apil ang mga bata. Kay sa sunod nga bersikulo ana sa 39 gisgutan man ni San Pedro, kay ang gasas kaluwasan, ang saas kaluwasan, alang man kaninyo, mga dagko, o alang sa inyong mga anak. O niya, kanang mga anak diha sa Grego, teknoes. Buti pasabot, mga bata nga masuso. So, apel diha sa 39 nga bersikulo, ang mga bata sa bunyag. Sunod nilang pangutana, arin natas ikalima. Ang sala mao ang paglapas sa sugo. 1 Juan 3:4. Unya matod pa ni San Pablo ngadto sa Roma kapitulo 9 bersikulo 11 nga ang mga bata dili pa man sila makabuhat og dautan. 9:11 sa Roma. Busa matod pa nila walay sala. Akong balikon nga dili lagi tanang sala ang paglapas sa sugo. Dunay sala nga napanunod. Okay? Nakasala ako, sukad ako ipanamkon. Salmo 51:5. Roma 5:12 atong balikon, nakasala ang tanang tao,
tungod sa sala sa tong unang mga ginikanan, mikuyanap ang sala sa tibuok kalibutan og nagdala og kamatayon. Kaya ang bata mamatay man tungod kay epekto sa sala. Okay? So tungod kay nakasala ang atong unang mga ginikanan. Lain nilang pangutana nga sa Ezekiel 18:20 dili man mahitabo makiangayon tingaliter nga ang amahan mo gamit latag mga nganha aron sayo nato sabton ba. Paselo ako kung matimingan ang ngan nga kung hinganlan ron naan ninyo dinhi. Pananglitan amahan si Pedro. Aron lang ma-simplify or atong masabtan. Ang amahan nga si Pedro mao'y nakasa. Way Pedro dire katong Ilisag Juan. Ay mong bana, pero di ito maong Pedro ha, tira. Atong klarohan dili ito maong Pedro ha. Si ako na lang, si John. Okay, si John. Ano pa John? Dili lang. Juan. Okay. Pananglitan si Juan nga amahan. Nakasa siya. Ato lang butangan, ato lang hinganlan po ang sa. Nakasala siya, nangawat, ng lugos, o nipatay. Karon si Juan nga amahan. Pangutana, makaturunganon ba nga iyang anak kasi Pedro, ibalik mas Pedro, imbes kung ano to, ang Juan nga amahan, nakasala, ang iyang anak kasi Pedro, makaturunganon ba nga siya mo isilutan sa iyang amahan? Makaturunganon dili. Naaman diriyo, ang anak dili magantos sa sala siyang amahan. O niya nga mong Katoliko, inyo mga apil-apil ng inyong mga bata nga si Adan ramang kahatoy nakasa, asa mga magkayangayon diha? Uy, tubag. May soon, hatag-putag analogy. Si Juan nga nakasa, tinuod. Si Juan nga nakasa, ang yang sa nangawat ng logos og nipatay. Dato sila. Ang ilahang balay tres andanas, napa sa silong pa zero. Gumikan sa asulto nga iyang naangkon, gikiha man siya, tagtungod, ang iyang balay o ang pa zero, nabaligya. Tungod ni ini, ang mga anak, si Juan, si Pedro, kay Juan man tong amahan, si Pedro, ang say nahitabo, natog sa Asiras. Kay wa nay balay, og muadtog layo, kay mag-Bible study, nagmotor, naon ta tay biyos. So, unsa may epekto? Nawala na ang bahandi nga napanunod unta sa ilang ginikanan. Nguna na po na siya, analogy na siya, buti pasabot, nga kaabunda sa grasya nga ato untang naangkon tungod sa tunguna mga ginikanan, apan ilang giusik-usikan ang grasya tungod sa ilang pagpakasa. O kita nakapanunod sa disgrasya ang sala, nga maong kamatayon. Nguna na sad ang analogy na to, kung mogamit sila, niya ang maong analogy. Kinsay silutan ang amahan. Pero ang mga anak nakasunod sa epekto sa sala nga ilang gibuhat. Matod pa ni Propeta Jeremias pagbangutan 5:7. Ang among mga ginikanan mo ay nakasa, kaming mga anak mo ay nagantos tungod silang sa. Mas maghigda-higda tag nindot kayong kutson, nagmantenil na tag karton dito sa sidewalks kulon tungod sa atong ginikanan. Amen. Pakpakan atong Ginoo. Okay. Maigsoon, tugote ko sa kato mautoy apologetics. Tugote ko nga mohatag ko, mopambit ko mga tulo lang ka mga pagtulunan. At least gawas sa atong pagpanubag o pagkat-on sa doktrina sa atong simbahan, doon na po tayo mabaon nga pagtulunan moral. Una, dahil sa bunyag, gitudloan ta sa atong simbahan nga unta, dili na to langay-langayon ba? Ang atong mga bata pagpabunyag. Moabot na 12 anyos, kusog na kayo. Perte ng larinoha, gani manungo, pero wapay bunyag. Pangutanaw na itong ginikanan, nga nang wapa man na pabunyagay ng imong anak, sister. Hapit naman gani na kasla. Onsay rason, wapa man gud may baboy, Brad. Ang pangutana, baboy, di mo bunyag. Di man. O niya, ang ato bang rason, maingon rabata, ay kinahanglan magod nga atong pakanon ng atong mga silingan aron di talibakon, di na tinuod.
Bisan pa nag-imo pa ng gusgon og humba, libakon kagihapon. Libakon man gani nang naay mamatay unya gipakaon munggos ra. Moingon nga palumalumag kamatay munggos ra ipakaon. Isa din na nang namatay munggos ra gipakaon. Unsa may point nako? Kinahanglan dili ta mag-agad sa atong ipakaon ngadto sa mga silingan. Una na to dawaton ang sakramento sa bunyag. Kaya naman ang bunyag necessity kinahanglas kaluwasan. Ayaw unya-unya kinahanglan siya nga di kinahanglan man siya sa ayaw unya-unya parehar gud nanginhanglan tag kayuhan kay atong tiyan sakit. Moingon pa deta unya na lang tamo inom og tambal oy kay di pating inom maghuwat pa piyog kag di pating inom kung sakit ang imong tiyan. Amen. So kay kinahanglan atong dawaton ang sakramento sa mga sakramento. Ikaduha, kitang mga ginikanan, ang mga maninong o maninang mga sponsors, atong katungdanan ang pag-agak na ng atong mga bata, nga atong gisponsoran, nga managko ng mga bataa, nga mahisubay sa dalas Ginoo. Dili na to sila biyaan, ato silang agakon, mo nagitudlo sa atong katisismo. Pero naayo sa kaninong ay, ang iyang kinugos, ang iyang sponsor ba? Kaya man to niya kugusa. Si sponsor, kita man sa niyang inanak, nga padung na sa eskwelahan, bata pa, elementary. Dito sa nananggot, taga Bohol, silingan na mo. Iaginan, nak, inom sa tuba. Ingon po na yung bata, oy ninong, di rabas, papa mo sugot, nga pa inom-inomon ko. Sa ato o man kanay mo papa, ako man ang kumpare, inom, tilawin, nindot kayang tuba. Nitilaw man siya, kay bag-o kong lina. Di, ang bata na anad. Hala, kalami, ibda yan yung tuba. Tamis man. E maayo po itong pagkahugas ng sugong. Karon, naanad ng bata. Kada hapit niya dito, pagkita sa siyang ninong, uy ninong, may tuba, diha. Nya, nakadako na ko, na high school na. Niingon na dayon ang maong ninong nga, uy dong, wa na gituba. Kay nabalaka naman po diyang ninong, mahurot naman ay akong tuba sa akong inaanak, wa naman ko ikabaligya, ano nani. Motong naingon dayon iyang inaanak nga ulitaw nga, uy ninong. So sayang nga naarba ko'y litson manok, Senyor Pedro sa kumbag. Mag-unsa naman lang ako nindalhos balay. Nga para maunta niya nagiinom na to pulutan. Naingon po dayon yang ninong, ikaw bang anak ka? Moingon gani kugwa, naagyo na. Inom. Inom sila, naglingkod sila bato. Ay ba, hubog-hubog na. Nakainom do mayang ninong. Nak, mura man ko imong nabudol-budol, ano ba? Ayun ka na, ilitson manok, Senyor Pedro, wa lagi. Ayun po dahil nga inaanak nga ulit tao nga kusog na mainom. Ayun gani kog naawa, yun na. Tabla sila. May soon, atong ganuyon, ang atong mga anak, ang atong mga kinugos, bisag dawa ito na ito kugusa. Kita'y nag-sponsor, dili na nato sila biyaan. Kinahanglan makailata kung unsa na'y kahimtang sa ilang kalag. Amen? Ikatulo, unsa to primero? Kinahanglan sa daling madali kung mahimo atong pabunyagan atong mga bata. Dili ta mag-agad nga ang baboy mudagko. Ikaduha, doon natay katungdanan nining mga bataa nga motubo sila sa Kristohanon nga pagtubo. Di kay lawas ray motubo nga perteng dako ang kalag niwang. Ikatulo, unta kita magpabunyagan ita sa atong mga bata, mangita tagngan kana pongan sa mga santos. Oy, ang problema ron dahil nagpabunyag ba? Ingon na ang pare, sister, unsay ngan anay mong anak? Ingon siya, Ford, father, Ford. Nindot. Nindot kayo. Ya, kining imong anak, ingon po dayon tong ikaduhang inahan. GP, father, GP. Nindot nga na, oy. Ningon dayon pare sa Kristan, tagay ko kasolina. Araw managan ni masakirana. Usahay, combine. Nga no maning mao may nga si mong anak. Ingon siya, ang father, ang ato mangumbana, Balbino. Onya ako man niyang asawa, Christina. Onya ano mo din nahimong tinabal. Tina o bal. Awa. Gumikas pag combine, wa na hinulami, mayo gani wa maginamos. Na may daghang mga ngas, mga santos. Uy, anong adto man ta na mga tinabal, ginamos, buwad. Mga ngas, mga santos.
Mao nga dili ta matinga nga ang atong mga anak managko ang panundugon sa mga artista nga nagkiat-kiat. Ngano? Kay ang ilang mga nadaan, ilang ga-idolize ang mga artista nga nagkiat-kiat sad. Lain nga pamalandong mga igsoon. Sa katong kanumdum mo katong nabilanggo si Pablo Silas. Unsa may hinungdan nga nabilanggo sila? Kay ilang gibadlong ang napusis. Samtang sila magwali, ayos mga masakiton, na ay babae nga nasudlag daotang espiritu sa yawa. Daotang espiritu, kayawa man. Unya, katong napusis nga babae, ang yawa, mayog yun mo, kanabitong mulingla. Laliman pa ninyo nga ang yawa nga naasod sa babae, magsige hinug-ingos mga tao dito sa merkado, tuuhin na sila, kay kana sila sugo ng Diyos. Unya, karon si San Pablo, nakamatikod man nga dili magyuniyas Ginoo. Cast out. Sa ngalan sa Ginoong Hesus pahawa. Ni kagew ang yawa. Anya, ang babae nga managna, pareha atong naas Manila, yung palagi na lang makikita ang linog. Naas Facebook, na usahin makuyawan ta, kay nagsige lang pangilad, no? Maotoy ang yawa nga na ato, na atong babae. Onya dili na siya kakwarta. Naaman dito'y financer, naaman dito'y amo, nasuko. Gisumbong sa mga pangulo nga niadtong napita, ilahang mga pangulo. Gibilanggo si San Pablo o si Silas. Dito Silas bilanggo, nagkusaryo sila. Tigkusaryo mo? Tigkusaryo ta. Nagsige sila daig si Ginoo, Lord, salamat kayo Ginoo, nabilanggo na may unsay nahitabo pinagi sila ng pagdaig, nilinog. Pagkahuman og linog, ang pultahan sa karsel naabli. Og katong ilahang mga pusas o katong kadina sa ilang tiil, naabli sad. Unsa may kahulugan ani? Bisag dili ni related sa tong topic. Kahulugan ni nga ang linog mahimo nga pag-abli aron kita mahimong gawasnon gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Gibunyagan kita sakramento sa bunyag aron kita makalingkawas gikan sa pagkaulipon sa sala. Unya nakahibaw man ang Ginoo nga kita makasala lang gihapon magitagaan tag sakramento sa pagkumpisal. Gawas ni ana buot sa Dios nga kitang tanan mahimo tang gawasnon gikan sa atong pagkaulipon sa sala niining kinabuhi. Hinaot ta may igsoon nga ang linog mahimo nga kini mo ay moabli. Mahigmata kita nga niining kalibutana dili nato kontrolado ang tanan. Matod pa ni Dr. Buliser, karong panahon na high-tech na, ang China makamao na sila mohimo og artificial rain, di ba? Kahibaw mo ana? Kahibaw mo? Napareha ta. Makahibaw na sila mohimo og artificial sun, nga ilahang pasubangon ng adlaw. Pero di sila kadetect. Anos amulihok ang yuta mulinog. Ngano? Tungod kay pakita sa Dios nga ang tao dili labaw sa nagbuhat kaniya, kundi ang Dios may mulabaw natong tanan. Ug tungod ni ini ato siyang simbahon ug ato siyang daygon sa matag adlaw dili diha sa tong mga ngabel, labaw sa tanan diha sa tong mga binuhatan. Mayong buntag ug dalaygon ang Dios. Salamat kayo sa inyong pagpatalinghog. Onya, unsa itong brother?